palitaw banana mga paps. Palitag saging. Kasi nga naroy hinog saging mga paps. Nani sa Andres Abiliana mga paps. Ato ta sa ato ang soke o saging kay brato-brato ang saging nila mga paps. We. Banggod, mahal kayo ang ilang saging. Mga 80 o 70, pero sa yaha mga 60 o 50 narana. Basta ako gusto mo siya gamay kauban. Doon na ito mga paps. Naasya mga paps. Naasya saging. Naasya o nindag saging. So mo u-turn to sa pikas para makakuanta. Pwede mo sod ta rin skin na mga paps. Balik ta. Pwede mo sod ta din. Sod ta din mga paps. Balik ta sa agi. Para makabuyon ta sa yang gitindahang saging. Dirita. Buya na ni sa tindahag saging mga paps. Okay na to ni siya saging. Ang yamig sono yung palit.
sorry nagasugo na ako. Okay. Sige, lamat ha. Salamat sir. Okay na mga paps, kapalit na itong saging. So, ulit na ta. Manisya dito ang suki na mong saging mga paps. So, ato na ta, uli na ta sa balay mga paps. Kaya nanapay saging. Kapalit na ta sa saging. Sa saging dari dapitaw pero di lang may ganahan diha palit kay medyo mahal-mahal magod sa mga paps. Yeah, mangita tag ka ng bato-brato ba makasave sad ta kay lisod na kayo ron panahon krisis kayo. Uli na to sa balay. Di ko sure kung naba na sila Domingo diha. Apit na to sa balay mga paps. So na to sa balay mga paps. So mugawas na ta kay nabot na to sa balay.